Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abinong adlaw na usab karon nga Sabado, Pitsa 24 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2024 og padayon kita mga higala sa ato ang mga buhaton ni kabudtuhon og padayon usab kita sa ato ang pagpasabot no kabahin sa mga pagtulunan ang Katolikanhon nga atong itudlo sa atong mga kaigsuonan usab nga mga Katoliko. Nahala no may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga you are in the pink of good health no. Kung sa kinatsila pa ng mga higala, esperamos que están todos. There is que están todos bien estados de salud, no? Esperamos que están todos bien estado de salud. Ayan, no? Perting pagka-memorize mga higala. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Okay? Ari na ta mga higala sa atong Saint of the Day. Abi no ang atong Saint of the Day, segundere sa ato ang ordo, atong listahan mga higala, Bartolome, si San Bartolome. Okay. Identified with Nathaniel, in whom there is no guile, said to have preached the gospel in India and Armenia, where according to tradition he was flayed alive. No, gikuan siya kanang gipanitan no pastilang paitan. Muna nga ang iyaha nga kuan, iyaha nga estatwa nagdala siya sa iyang panit ug nagdala pud siya kutsilyo. Kini si San Bartolome kay gipanitan day in town kini siyang buhi no kini si San Bartolome. Noon niya na-identified siya sa pangalan nga Nathaniel. Usa kini siya sa mga apostoles ni Kristo. So pangayoon nato sa Ginoo ha. Ngunta tagaan kita sama kanang sama kang San Bartolome o Nathaniel nga maisugon gyud nga mopadayag sa pagtulunan ni Kristo bisan pa sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Nahala no? May mudto na kanatong tanan ato day nga timbayaon usab og may mudto nga atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apong mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga nangalagad sa Katoliko nga simbahan. Pero kami diri sa ayungon mga higala, medyo busy-busy pud mi gamani kay karong kaganina napahigayon namo ang amoang gitawag nato og kalihukan sa basic ecclesial communities nya usag gyud sa mga nakahatag usab namo og kalisdanan kini yung pagkuha og mga aktibo nga mga PFTs no kini bang na may mudawat na mudawat ug ingnon nimong i-appeal sa parish formation team unya ato pud nga seminaron mo appeal raman pud pero kini laging pagkuana pangalagad na no diha ta dapit maproblema kay dili man pud lagi kay gud sila committed nga mga lagad gyud so mana nga ato lang hanggaw ha ato mga PFTs no nga atong parish formation teams tanan nga mga parokya kay muna siya pinaka-importante karon nga ang adunang ang ato yung mga parish formation teams nga mulihok gyud kay gikinahanglan gyud nato karon na mga tawo nga sana hugot gyud no kana bitawng sa ato pana hugot bakos no hugot bakos nga mga mo share gyud sa ilahang kinabuhi ngadto sa Ginoo pinaagi usab sa pagduso gyud niining gitawag natong basic ecclesial communities na usa sa mga kalihukan sa basic ecclesial communities gyud mao kining Bible sharing no kay mo man na i-share og sa ato pa na maoy gitawag natong starting point sa uban pa nga mga kalihukan no gikan sa Bible sharing liturgical mo appeal sa misa dayang paghuman developmental no kanang developmental mo na ang mga pamaagi nga diin nuna na lihok sulbad no mo na rin mga bagong termino nga gipanggamit no lihok sulbad and then number 3 is transformational. Pwede, doon na rin gidiscourage ang atong talahorong obispo. Kinibitang
paghulma og mga kooperatiba, murag dunay gamay question na angay pang tubagon na ining paghulma og mga kooperatiba. Muna nga niingon ang mga kadagkuan usab nato sa simbahan Katoliko, kining gitawag nato og kining usa ito nga to ani kana ba consultative body ni bishop nga naa naman tay duha ka mga dagko kayong kooperatiba, kining PHCCI o kining DCCCO. Ana na lamang ta mo link, dili lang usa ta mo himo-himo pug atong kaugalingong kooperatiba kay murag aduna pay mga pangutana nga angay tubagon. Ayan. So muna nga gi-encourage lang gyud usa kita sa BEC niya, ari lang usa kita sa mga kana lig-o na nga mga cooperative kining Perpetual Health Credit Cooperative Incorporated, no, o kining DCCCO, Dumaguete Cathedral Credit Cooperative, no, in DCCCO Incorporated gihapon. Dagko na kay sila nga manghigala nga mga kanang gitawag natong cooperative nga kasandigan na gyud. Namo na nga giduso usab ni Bishop. Pero katong maghimo tag ato ang kooperatiba, murag wala pa kaya na gi-encourage. Pero abot siguro ng panahon na unya, no, nga sa atong parokya na gyud tay tagsa-tagsa ka mga parokya o sa clusters, doon na gyud tay atong kaugalingon gyud nga kooperatiba, no, Catholic Cooperative. Pero pagkakaroon gi-discourage pa usa dito sa Siquijor, gi-encourage sila nga mo link lang gihapon sa kining katubitong gitukod ni anhing Arbas, no, Susano Arbas, Padre Susano Arbas, katong sa to Santa Barbara, no, Santa Barbara, no. So dito lang gihapon sa tamuling as of now, no, kay mo na siya nakabot nga hukom sa ato ang Board of Consultors, wala na consultative body, Board of Consultors. Okay, dala, no, padayon ta mangigala, ari kita wala lang usa kita karoy kuan ha, CBCP News kay matud palagi bisi-bisi ta gamay. Alin lang ta sa ato ang Saint of the Day. Bueno, wala na atong Saint of the Day si kuan San Nathaniel or San Bartolome. Padayon lang ta mahigala sa ato ang nasugdan nga topic, no, kining Sacred Scripture, no, Article 3 man na siya sa DCC, kini bang libruha mahigala ba kini. Muni ang ato karon gi-discuss pero may kini ba kita ninyo padol-dol na to gamay aron inyong mabasahan. Okay na, basa ba? Okay na, okay. Nano. Muna siya ay Catechism of the Catholic Church. Dili na ito kuha ang atang pagtulunan karon nga itong i-discuss. So niya, Article 3 na tamang higala, the Holy Spirit, interpreter of the Scriptures. No? Sa ito pa, giila na ito nga, ang Sacred Scripture, in the Sacred Scripture, God speaks to man in human way. To interpret the Scripture correctly, the reader might be attentive to what the human authors wanted to affirm and to what God wanted to reveal to us by their words. So, sa ito pa, sigon sa atong nasabtan, ang balaang kasulatan mismo gyud ang langitong amahan mao'y nakigsulti sa mga tao pinaagi sa masabtan nga mga pamaagi, no, human ways, aron nga ang pagsabot sa kining balaang kasulatan, no, medyo ma-eksakto, no, maulo insakto gamay, no, and the reader must be attentive to what the human authors wanted to affirm and to what God wanted to reveal to us by their works. Ano, no? Ato kanang mabasa sa Dei Verbum 12 chapter 1. Unya, in order to discuss the sacred author's intention, we should always see to it that the condition of the time when it was written, such as culture, literary genre, and many others, no? Dato pa sa ato dayang pagsabot sa buot ipasabot atong pagsabot sa buot ipasabot sa mga balaan nga magsusulat, atong tun-an pod, no, ang kondisyon sa panahon nga diin gisulat ang maong parte sa Biblia. The condition of the time it was written, such as culture, literary genre in use. No, sa ato pa dili day basta-basta nga
ug unsay atong mabasahan mao ra gyud, no? Ato pud ang tun-an kung unsang panahon na nasulat ang maong parte sa Biblia ug unsa pod nga literary nga form nga gigamit, no? Ato man ang natun-an ano kanang literary form kining condition of the time it was written, dako-dako po ni siya, pero ato paghihapon ning tun-anon niya. And the second is the truth is differently presented and experienced in historical wordings, writings, prophetic, poetic, and other forms of literary expression. Magsisgod gani kita og literary expressions, doon ay mga historical, doon ay mga prophetic, poetic, and other forms of liturgical expressions. And sacred scripture must be read and interpreted in the light of the same spirit by which it was written. Now, sa ito pa, dili dahil mahimo nga ang atong interpretasyon sa Biblia isukwahi nato, no, sa tumong sa nagsulat ni ana. Ito pa, ato yung ipangaom, no, the sacred scripture must be read and interpreted in the light of the same spirit by which it was written. Sa ito pa, kung unsay tumong sa nagsulat, mao po gihapoy ato ang pagsabot, no? Kung mao ni iyahang gisulat, mao po'y atong pagsabot. Dili day mahimo nga muni ang iyang gisulat unya saypo nato pagsabot, no? Kay wala ta magkasinabot ana. Abi no, ana muna siya. Noon niya kun atong padayonon ang pagtuon, the Holy Spirit interpreter of the scriptures. But since sacred scripture is inspired, there is another and no less important principle of correct interpretation, without which scripture would remain a dead letter. The sacred scripture must be read and interpreted in the light of the same spirit by whom it was written. No, madmuka na nga atong gigsagi kana, no, nga angay gyud ay nga atong sabton ang tumong sa nagsulat sa iyahang pagsulat sa mga passage sa Biblia, kasi ang atong pagsabot dili gyud nato isukwahi sa original nga intent sa author. And of course, especially the Second Vatican Council indicates three criteria for interpreting scripture in accordance with the Spirit who inspired it. Number one, be especially attentive in the content and the unity of the whole scriptures. No, intent and the unity of the whole scriptures. Dili ingon ba nga kana bang ang tumong sa pagsulat ug dili pod magkatag, no, dili magkatag ba do na unity. Different as the books which comprise it may be, scriptures is a unity by reason of the unity of God's plan, of which Christ Jesus is the center and heart open since the Passover. No, nga naman nga kinahanglan man gyud og unity tungod kay matud palagi dire sa gitudlo kanato sa CCC, Christ Jesus is the center and heart open since his Passover. Kung sa ato pa kay kinahanglan nga magkatakdo ra gyud ang atong mga panabot tungod kay matud palagi Christ Jesus is the center and heart. Sa ato pa kinahanglan nga dili gyud mawala ang pagtulon-an ni Kristo, dili gyud mo sumpaki sa pagtulon-an ni Kristo diha sa atong pag-interpret sa other parts of the Bible. Ana no mo na gitawag tong unity and intent. Kay matud palagi sa atong kun atong basahon sa uban nga parte sa Biblia, kun atong basahon diri mga higala sa uban nga mga teksto sa Biblia, kun ato kining masabtan, no, ang pinaka kining gitawag nato og tumong sa pagsulat, no, pagsulat sa Biblia, mao gyud nga mahitakdo kini, no, mahitakdo kini pagsabot nato sa Biblia nga mahitakdo kini sa pagtulon-an ni Kristo. Okay, matud pa, Christ is the fulfillment of all the laws. Muna no, so muna nga maningkamot gyud kita mahigala nga sa atong pagsabot sa uban nga parte sa Biblia, kinahanglan nga dili gyud kini musupak sa mga pagtulon-an ni Kristo. Unya ang pinakasentro gud sa pagtulon-an ni Kristo mo ganito yung itudlo kay hapon, no, niingon siya nga higugma ang Dios labaw sa tanan o higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. So muna nga kutob sa mahimo mga higala sama sa gibuhat sa atong patron karong adlaw, no, si San Nathaniel, no, gihimo siyang martir, halad na ang iyang kaugalingon
ngadto sa Dios, no? Sumao pod kita mga higala mga sumusunod ni Kristo. So dili lang kay nato bitaw ba kana bitaw dili kay kita mo concern lamang, no, kung unsay ato ang nasabtan sa Biblia, kung dili concern usab kita kung unsaon nato pagtuman ang na atong nasabtan sa Biblia in line with the teachings of Christ. Kasi ang Ginoo malagi mo'y pinakasentro sa pagtulon ang Kristyanismo gikan pa sa karaang kasabutan hangtod karon. Ana, no? Klaro? So muna nga sa ako na ginaingon, no? Kristiyanos man lagi ta, muna nga kutob sa mahimo dili kita malimot ana. No, manay dunay ko nakitaan nga sini because sometimes ang atuang pagkatao murag we are so particular about having not being, no? Sa manang having unsa ato makuha ba have I have two hands nga, no? People are sometimes too particular about having but neglect being, no? Sa to pa kanang being bitaw na unsa man ka ba panalitan ikaw Kristiyanos ka sumusunod ni Kristo puy-an gid nimo, no? Nya ayon nag-isalikway ang imong pagkasumusunod ni Kristo tungod lamang kay gusto kang makabaton og mga butang, no? Having, no? So kanang having okay ra man puna, no? HABING. Pero kung mo na po lamang gyud ang imuha mawala na ang imong being o sa being ang imong pagka-Kristiyanos dili mayo nganuman tungod kay samara nga imong gipili nga malaglag ka sa kalayo sa impyerno. Klaro, anala no. Abinaw din nilang utak kita ko to pa Domingo biog maha ay mo kalimot manimbag kita, no, do na kinailahan nga mga ingon ni ana, no, bisan lang gani dili lang ang Katoliko may akong giawhag kun dili tanado bisan unsa pang klase nga relihiyon ka simba gyud no, gawa sa mga Sabadista kay karon man sila manimba, no. So sakto ra sa nang gibuhat sa mga Sabadista at least nagahin gid sila panahon sa pagampo. Pero kita dili ka Katoliko, Iglesia ni Cristo ba ka Sabadi kanang saksi ni Jehova, wala na nagpasa mga Katoliko ba ka o kanang gitawag itong Aglipay, Protestante. Ako ano yung awhag ninyo, simba ra kita. Matag Domingo, no, simba ra kita. Magahin kita panahon sa pagampo aron nga magiyahan kita sa atong kinabuhi ug mahilayo kita sa bisan unsang laang sa panulay. Okay? Maayong mudto, Pilipinas!